Ano pa story mo be? Ka istorya ko. Ah, unsa pa man day mag-story na pod mi. Ang baog ang kuneho nagkasinabot sila nga maglumba sila kinsay pinakapaspas nila. Oh, kanang- Kinsay pinakadali maabot nila ba? Ana ang Ah, kuneho. Bao. Magkontesta. Sugod ka? Oh, anang bao. Hindi. Kalag na. Ana siya. Sus, mga tawag. Anang bao. Asan ta dapita magsugod? Kuneho. Kanang dalana, kanang dana diha. Ah, ano siya? Kanang katuyok ana, utog. Lahos dire, abot dire balik. Moy, ang makaunag abot, moy makakaon ning inasal manok. Sus, Ala! inasal manok. Ano? Pagi ano ko niyo. Hindi, klaro kay pero sa kaon. Ano, naglaway ang bao. Kamot inasal manok ko. Ana din kanang kuniha. Ah, klaro na kay ako'y pil. Klaro na kay pil dining bauhahin ay kay lakaw dako. Ana din kanang ana din katong bao. Hindi ko skin ko niho. Ako ning blakingan. Kusog kay pataka ning dagan ako ning blakingan makalit kong tago ko ba yung makalit kong tunga akong blakingan para matuwad sa kamo di sa kamo da ana ona. Ako kaon na sa manok. Sugod sila. Sugod ana di ko niho. Nabakog ana. Ako niho ana. Marok ay naong ana. Ang baog ana. Ana di ko niho. Ihap di, ihap di ana. One, two, three, go! Wala ko kusog dagan, wala ko manuban eh. Oh, banana re. Wala, grabe hinayam dagan. Ako niyo, wala nang ano. Ala! Kalag na ang Sa puyon to siya. Oh, bao banana ro, kalmar ya. Wala Kalmar. naglangoy. Ako okay glo. Oh, tubig ah. Sus. Ano yung bulot na yun? Bao banana kalmar clear kay gadagan. Ako niyo, grabe hunat mo sus. Oh, to pag abot sulahan. Di mainita ra. Tab tanang kunihog, punuan sa kahoy. Ala! Terus anak ko niyo. Ah, pwede pang layuas ba? Oh, wah, tapato to na ay layo. Na. Ah, mo mahuway sa tabi palandong sa tabi. Ana na. Ana na ko niyo to. Layo pa kay baot ah. Layo pa kay baot ah. Tara dadto ay. Pwede gyud layo ah. Aga pa huway ginambit pa ko niyo to kapag abot ba oh ana ta. Nakakatog bitaw ng kuniho. Okay. Tug na. Oh, nakatog lang ana. Ala! Oh, panglaway. Ay, Sus, pagkatao, duwa na, ang bao, ganana. nya ala! Ang bao, Hapit na, nagkakala dyan ang bao. hapit na maabot, hapit na maabot ko niyo. Ah. Sus, ano yun, ana, gana na. Ang kuniyo nagngana. Nakatug ba, nakatug. Kaya tungod sa nagpalandong siya, ba, sus. Awa na ang bao, ni labay na, nakalabay na. Gana, gana nang ga. Gana nang bao. Ala, Kuniho, nakatug. Ah, wa na ako, gikaon, si Nasal manok. Wa na, ginahinay ang bao, gana na ra. Gana ra ka. Wala ni swimming. Ang kuniho, gana to. Ang mayo. Ah, Oh, nakatug. Oh, ayun. Ako niyo. Ginamgob na siya nga ang bao wa na ko no. Kakaon ako no sa inasal manok. Ay, ay, ano siya galit. Ay, gahin niya pagtanaw niya. Asa ang bao layo pa? Hala, to dito doon na kayo. Naabot na hapit sa finish line niya. Doon na kayo. Kambuot na sa inasal manok ana na. Ala! Sus, hunat na siya. Ala! Ala! Sus, wa na gyud. Sige unsa yun niya hunat, wa na gyud. Pag ana niya hikapan ta niya lubot sa baop. Ang bao wa na gana na. Abot na. Ala! Dako ngisi ana. Gana na gana na bao. Una, ako'y una. Ako'y una. Na! Oh, nang bao sa inasal manok gana. Ala! Ah, lamian. Mo tong kuniho gana gani. Ala! Cry, cry. Ala! Anggot ba yan? May pag ako pasilong na. Ako di ka inasal manok.